Grabe, pagyapon ka pangit ako dula. Sige yapon ko hook atong last time nga nagdula ko. Grabe, nawala ka na. Yawa, hook. Na ako tistingan karon. Tanaw nato kung muimprove ba. Magscore lang yapon ta. Basin di mubreak 90. Come on, get in the green. Oh, yawa. Mayawas. Ah. Yan na slice. Yo, na chunk piste. Ah. Uy, gwapo kay straight kay bay. Ah. Ah, grabe nga yuwi piste. Ah, tupat. Fuck. Or Muligan be. ito, i-hook siya. Okay. So pangit ang live pero naigo na po. Iyay gihok ko ayo gid sa lalay siya awa. Hey. Nice. Ah. Oh, nice. Hit that. But nice. Get up there. Good. Go left. Yay. Yay, natap. Ah. Excited ko. Yay, wait lang kada ko. Oh, yawa, straight tibay. What the fuck? Oh yeah. Draw left, yeah, nangarniya siya. Hello. Iyay, kusuga kayo na. Stop! Iyay, natap na po na sad. Ah! Ah! Shank the fuck out. A little too strong, but I like that chip. Yeehaw! Ay nako. 7 good. Pagyan ka to. Ah, he weak. Damn. Ah. Hey, buddy. Ah. Ah. Ay. Oh, straight three by. A little bit right. Ay, good.
Hit hook lagi kayo. Damn it. Oh. Ay, yawa na siyang pistik. Kanak yung mga limpyo ba? Ah. Come on. Oh. Ayati. Ah, gwapo ito matira. Draw left lang. So next mag-impura. Oh, yay, kusugra. Kusugra ba? Oh no! Oh, that's good. Fuck, it's gonna. Oh. Yawa. Yay! Ah, super hook mo, di balik. Oh, wala ba? Ah, yeah. Oh. Oh, straight kayo. Pading. Ah, lupad kay bay. Ah, okay. Ah. Ayawa. Straight kay bay. Aim pangit lang. Ah, sakto kayo. Ayy! Ayy, may galing igawas. Ayy! Ah! Yay! Gihok siya ba? Gihok siya sa left. Ay, wala yung dasangit! Yes! Oh! Ah, pangit ang oh, perfect! Yes! Sobra ba? Ah! Ilok. Yay! I aimed wrong. Sugit ko ba? Mana. Ah, guwapo kay. Pero, ah, ang nasik. Damn it. Kusog-kusog lagi daw akong mga chip karon.
Bye! Murag ga work ang akong gitistingan ba? So basically, ako gibuhat, kay giplaster na ako ang bula nga murag halos naan na jud sa tubangan sa akong left na tiil. Dayon, i-change na ako og neutral akong grip. Yan di katulo, medyo compressed na jud ko tira. Wala kayo space sa akong kamot ug ako left nga paa. Nah, kalupad na pud bi ako mga drive. Naagi apon mga hook. Kung makita na ko og slice, pero minus na. Katong last na ako nga practice round, pila gud to ka hook? 17? Yati. Karon 8 ra. Do kay man difference uy. Although sa driver lugar ako improvement, apiki pagyapon ako long irons. Pero grabe na nga difference uy. I think repetition lagi ni bay, makonsistent ra lagi ni. At least karon ako unaw naon kay ang long irons na nandiyon. Woo! Let's go!